Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ganon to kayo magkamisod. Ako pang gihiling ang auto. Nga naman naguba. Wa man. Ganihara ba kay kung paabot ni mo, Anton? Doon ako yung sorpresa ni mo. Sorpresa? Unsa na? Higdaon na, be. Tupan ako, dali. Unsa may mong sorpresa? Andam na kong mamabdos. Usa? Ako nang gipanglabay ang mga pills. No! Ngano imo magipanglabay? Nasuko ka. Imi, di pa ko andam. Doon na naman kay trabaho, di ba, Anton? Gawas pa. Gusto kong kita na, Jud, hangtod sa atong pagkatiguang. O may tabo lang na, kung doon na natay anak. Naibaw ba yung ka? Nganong nagkatagbo ang duha nato kadaan. May gilikayan ko. Nahibaw ko. Og misamot ang akong tinguha nga mamabdos ko. Aron doon ako'y ligong panagang nga dili ka na mawa na ako. Oh, Anton, Imi. love, kaayo ka na ako. Imi. Og dili na ko gusto nga mawahak ka pa na ako. Oh. I love you so much, Anton. Imi. Buhaton ko ang tanan. Aron magpabilin ka uban ka na ako. Hangtod sa hangtod. Oh. I love you so much. Imi. Magdungan taglupad sa langit, Anton. Kalain sa kong dam ko. Oh. Ang kamot ni Mateo. Niasa kong tiyan. Hinayon ko di ko aron. Aron dili siya makapantay. Tingaling makamataon niya siya. Nakuha na nako yung kamot. Kalain sa kong dam ko. Nagkauli ko ng minduha si Anton. Dili ka na may tabo. May balik ang kamot ni Mateo sa kuntihan. Hinayon ko gyapon sa pagkuha. Anya mo balhin ko sa pikas bahin ni Catherine. Mateo, sorry. Sorry kit kaayo. Pero hilasan pa kong makigduwag ni mo. Good morning. Hala. Unsa nam di orasa? Grabe kang naka-fight gabi eh. Oh. Murag yun og career ni mo nga mamahimo kang amahan sa akong anak. Usa? Tingalig maliit ko sa kong trabaho. Nganong wa man ko nihupukawa, oy. Hugot ka ayaw yung pagkakos na ko, no? O, giganahan man sad ko. Makahimo pa ka ako sa pagpukaw ni mo. My God. Kinang na maligo ako. Aron di ko maliit sa office. Kung nakapalit pa unta tag rice cooker, nakaluto na unta ko, bisag kanon mo. Karon na lang laging sweldo na ako lagi. Maligo na ako. Mituog yun siya nga wa na ko mag-pills. Ha? Ano ko? Gaga? Magpamaptos cute ko? Mawa ang akong pangwarta. Sa ikayon nga makuha ko na ang gusto kong makuha gikan ni mo, Anton. Muhilak kag dugo. Ma'am. Tara, mama. Oh, di pa sang cheese, ma'am. Sa cheese. Cheese ba? Cheese ra na. Oh. Pan og cheese. Aw, lagi. Tapos, di iya ba di ko pa kompleto. Ay. Coffee ray ako, Bogart. Kapiri mo, ma'am? Uy, madaot ka na. Sa mo daot. Ha? Usay imong labot. Madaot ka ba? Madaot ka. Kaya na na, cheese o naman tiyan.
Unsa lagi imong labot? Lala, Hmm. dako ang taon ko labot ni mo, ma'am. Isang taon ka. Sino ko kaglabot na ko? Nayabag ka bugart? Wagin, ma'am. Anis gila akong gisulti. Di taon ko gusto nga madaot ka. Madaot. Ay, ngano laging di ka gusto nga. Mudaot ko. Masakit ka niya. Unyag masakit ko. Ikay mo gam na ko. Oh, di naman noon. Oo, ya, ganong nahingawa ka man. May masildo na ko. Ah, mao ba? Naman. Ha? Dool ra bugart. Naman. Oh, naman. Dool. Ano? Pa dool. Sige pa dool. Ano lagi? Basag pa ako! Ay, ay! Morning! Morning, Mateo. Magkutan ako gatas para nimo. Ako lang. Ako lang. Ganing, Sarah, Mm. di na lagi tatupad. Ha? Di ba tupad man tatug gabi? Diri ko daplin. O niya, pag matal lagi ron ako. Wala na kasi akong tupad. Di ka gusto tupad na ko, Sarah? Di ka gusto? Mateo, ayaw ra ko pagbinata. Dili ba mo man akong hangyo nimo permi? Nga dili ka magbinata? Anong binata man ko? Kanagong imong pangutana kung wa ba ko'y gustong makigtupad nimo? Nagtupad na biyata sa day natong pagpangatog, di ba? Pag matulagin ako, wa man ka. Ni mata si Day Barbie. O niya, kay maglisod man ko pagpatutoy niya. Mautong may balihin ko. Mao di ay. Sunda nga kung gipahimangno nimo ha. Dili ko gusto magbinata ka. Ni amang ka. Hay man ang pinalit nimo para sa bata. Akong gihatag sa imong sekretary, ma. Wala ihatag? Oh, imo di ay to. Yes, ma. Ako to. Abisab na ko iya. Kay gikuha ko ra ba siya nga usa sa mamahimong ninang ni Barbie. Ako to, eh. Iya din giangkon, eh. Wow, oy. Aw, abi na ko gihang giangkon. Ma, mo adto ba yagi ko, ha? Ang iyo alam gud si Mateo gud nga di masuko na ako. Nagkasulti di ay mo si Sarah? Gisultihan ka ni Sarah? Anton, patya na lang ang imong tinguha nga magkauli pa mong duha si Sarah. Oh, Gawas nga sakitan sab ko. Kay sigurado man gyud nga sakitan si Mateo kung malayo niya ang bata. Naan na sab kay kalibin. Nakasiguro ko nga mangita gyud tong kubot. ma, Kung mamugos ka gyud sa imong tuyo, mapugosab kuno sa paglaya sila si Sarah ug ang bata. usa? Niya nami, munyika. Suri-suri bidua. Aron lipay munyika. Duta dira suri-suri nika. Sumpo ka, mama! Karon dong, karon day itong Domingo ang bunyag niya, no? Aron. Si Aron, ha? Unsoy? Lipay kay ka, kaya mo gisuri-suri ang munyika. Aron lipay sa munyika. Ako balik ko na kong pangutana dong, ha? Nabungol naman tingay ka. Karon mo itong Domingo ang bunyag, no? Mawajud! Sultiya ba to, ano? Bunyag pa gani. Habong ka naging pangandam mama ni mo. Liman ka na, Kater? Si Kater? Kater, ay! Kater! Ayabot, bugart! Mama mamang gusto! Malagi, alaga sa kokot. Pero ting surtihanan. Pero ting surtihan ni buta, ha? Nya dong. Tana ko. Kung matos Brad Anthony mo, kira ni mo? Di, oy!
So naman to ang kinanglan nga. Dong, patambo nga lang good si Brad nimo Anton. Bitaw. Imo man na siyang maguwang. Di ko sugot, May. Iyang angkon mo ni kay anak. Mateo, Ako man, munika man, no? imo man good siya. Wa may nangangkon ana. Ingon siya, iya anak munika. Bitaw. Iya ka lang gisungog. Unya, musugot ka nga. Mutambong si Brad nimo Anton sa bunyag ni Inday Barbie. Di lagi. Bitaw. Maldito siya. Ni aman ko dong. Sugot di ay ka. Ay, ako sabgong anak si Brad nimo Anton. Bitaw dong. Sabay! Ay. Ay, lakaw lang ko yun. Di ko ilabot. Ay, may pa. Ay. Mateo, mauya kong gusto nga magkahiusa unta ta. Nga, why mawa na to? Dito, manggod brad na ko, Anton, ma. Ako'y baod niya nga dili niya kuguson si Inday Barbie. Sugot, Sarah? Musugot tingali si Sarah kung ikay mo hangyo niya. Kuy. Imo mang maguwang si Brad nimo Anton. Di ay ka malipay nga matagaan ang imong munyika og regalo gikan sa imong Brad Anton. Kapalit mo ko dua anak munika ba? Mas nindot mang paminahon dong nga dunay magmahal sa imong munyeka. Sugot na nga mutambong imong Brad Anton. Sarah lang buta na maoy. Unsa man, naka-advance ka na ni mama nimo? Ha? Anton, dili ba nagsabot man ta nga mo advance ka ni mama nimo aron ipamalit na to kitchen utensils? Bisag rice cooker lang gud una. Ay, nalimot ko gangyo ni mama oy. Saon, doon naman siya gisugo na ko. Doon na siya gisugo. Og tungod sa maong sugo, nalimot ka sa atong gikasabutan? Sorry na kayo. Pero importante mo gudang gisugo ni mama. O kinahanglan akong tumanon. Nga na di ay, sa may ang gisugo. Palargahon ko niya. Ha? Ha? Asa? Sa Davao. Davao? Yes. Magunsa man ka didto? Ato na sad mo magtukod og laing branch? Dili oy. Kuan. Doon na lang sa client nga ipa-entertain ako. Ato sa Davao? Wow! Murag, pagkasimutan ako ang kahumot sa durian. Ang katami sa ilang buongon didto. Ingon man ang mga marang. Uy, nahibaw di ka anak? Of course! Kano sa kamo larga? Kay muuban ko nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!